prayers. Naging mayuhan kami tanan. Tungkol sa imong tanan pa, nagtabay pa tanin na magawin pakabuhin mo, ikaw na naman sa mga pamilya. Hindi pa. Love you, ma. Turoy, happy birthday! Watch ang iyo, pupunta. Thank you. Salamat. Kaysa pagtatapo. Ay, mama, alam na. Picture naman ay. Picture dapat sila. Salamat. Kasi yung tatlo, love you. Alam lang ako ako, papatuloy. May pangkita bang yun? Thanks na. Why go picture? Wow. Birthday ba na eh? We love you. From? From Chicago. And South Family. Thank you. I love you. I love you. What? Ito. Bel. And Brianna. And Alan. Marcel. Tapos may message, pagit sila mga mabali na. Happy birthday mga ex. No words can express how we love and miss you, Mom. Good health and inner happiness are our wish for you. We love you so much, Ma, and our Chicago family will love you. Thank you, God. Ito. Ang ganda yan. I love you. God bless. Thank you for your gift to me. Anong perme ako? I miss you again. Kung ikaw mo si Lilo, alam ko mamili yung inatalan, tanan sa papa. Ano lang mo, api ako. Thank you very much. Okay. Next, Ma, ang hininga venue, ang sponsor, si Tito Ray and family. Wow! First, Chicago. Pero kami yung sponsor si Chicago and beautiful. Ini, basta naman kasi mali. Yes, mga F. Happy birthday. Love you. Love. Ray, Joe. Ray. And Jore. Jore. Thank you. I love you. Artisanando ko din mo sa Jore. Halong perme. Thank you for your gift. Allowance of it given. Monthly. Thank you. Not, I love you. Okay. I miss you. Ang hininga na sobre, para kay Long. Ikaw lang nabasa. Happy birthday, Lord. We love you from Chicago and Southwest family. Thank you, Will, family sa Chicago. Ang board, yung tito, Ivan and Will. And sa Southwest, thank you, Sinek. Thank you, Insidion. Then, thank you, Will. God bless all. Thank you. Thank you. Thank you. Yes, Roy, happy birthday. We love you, love. Great, you, great, and today. Ibigay sa inyo sa Nuesin na family. Kay Ray, you, Rinette, and Joey. Thank you. God bless. Thank you. Thank you, Gid. Chicago family, kay Boss and Chito, kay Gil and Bree, and
enjoy ka mo, and subok ka enjoy kita, may makatakanta, mga skaka to din as go sing. Okay, sino nga subok yan ka? Ang babait ninyo, thank you. Thank you, Happy birthday, ma. Happy birthday. Thank you, sir. Love you. Kaon na cake, guys. Go. Once again, happy birthday, Mama Bye. Once again, happy birthday, Mama Eds and Tito Roy. Bye. Noy. Sa kanina, wala hindi ganito. Oy. Bye. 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 Wow, sana all. Baka namin, si Lapis to. Oo, tali sa friendship ni. Iwan kami ni mama mo tali sa friendship. Oo. Surata na yung look. Sino ba kinabasa kaya? Sino di sa si Ace siguro isa. Ay, gore ka sila ya. Nagaginotok ko sila. Di man. Ace, pwede na ba ni Ace oh? Pwede pa to si Ace. Sina. Hindi na yung kasira kay Sina. Rider ka na lang siya. Sa likod ka na yun, dahil. Sa Long, along. along. Bye. Bye. Mas yung bailong, sinasakyan nila. Ay, dulong ni Martin sa sabana, bala. Medyo po ang cake na. Ano daw? Bye. Inday. Igo ka mo? Bye. Bye-bye. To Mama from
Roy? Roy? Ano ba? Ano ba? Be. Ano ba yung isang ka? Isang na ka? Bubo ko ah. Ako ang mga bubo ko. Ano? Ay, si ano. Wow! Ba? Pero, Kanta ninyo. pasareho ka na. Rame! Ako na sa... Basta hindi ka lang tama. Are. Pagbe. Wow! Kanta ninyo naman. Ito yung mga kare? Wow, ito ko rame ah. Kanta ninyo na. Thank you, Lord. I love you. Oh, rame oh. I love you. God bless me. Wow, bata. Rame. Rame to. Thank you. Thank you, Lord. Love you. Thank you, Lord. Love you. God bless. Ang pangalan, friend. At sa likod may pangalan, ano yung tubangan? Tubang na ano. Unforgettable moment. Ano man, love. To Nanay Eps. Favorite day. Love. Love. Ano ba ba? Ruth. Ruth Soltis. Meron. Rose. Soltis. Rose Soltes. Wala. Kanto sa Rose, katak pa. Ay, bilat. Bamba ka. Sige. Na. Meron, Ben. So, ito man. Pakita. Ba, Rosario man. So, ito nga pa, nakaroon sa ito ko. Ang saan na po na. No. Scotch tape. Tamo. Mo favorite color, ya pa? Wow. Restaurant. Thank you. Tara, paper bag ka na. Wow. Oo, damo ang papabasingan. Damo sa ito ko. Next. Next. Happy birthday, Andre. Ante, Mama Eps. Ante mga ne? God bless you always. Always. Love and prayers. To Freddy, Nining Losada, and Fam. Ah, sa ila na kami? Nakastickler na eh. Sabi nga bago, Glenn. Basta wala kin. Ayan, labang church. Damo ako ng paperbag. Wow, may wallet na ako. Wow, kasi may unod. May sa kulo. May sa kulo. Wow, may ulugid burluloy. Wow. Wow, mo burluloy ba? Doritos. Pearl Doritos. Ate, bagay ito. Mari naman ako burrito. Okay. Wow, mo yung burluloy, oh. Ari pagel. Balik na sa Israel, bro. Ari pagel do. Ayaw ba? Wow. Kulinta, ano kulintas? Marami. Kulintas, oh. Ay, Wow. Oh, grabe. Daw ano ka sa bingguan daw, pero dito mga siguro. Ari pagel dami. Damo ko dyan. Ari na may tago pagel. May na. Wala na, added na. Ini kan niya. Okay na. Ako na to. Ako na tao. Thank you, Tanining ko, Freddy. And Thank you sa inyo, Tanan. Ano yung kulintas mo? Okay, ako na. O, next. Basta. My dearest Mama Eps. Happy birthday. Love. I love you. Love. Martin. Ay. Thank you. Love.
Martin. Yung may regalo si Martin sa kon. Oo eh. Ikaw pa. Thank you, Ato. Thank you, Ben. I love you. God bless you. Ay, papaborito si Ipang. Wow. Awa na pangayo mo. Wala, hindi ko siya. Mahal ka pa tayo, pwede mo bulo. Wow. Ayan, may laking color. Boy. Thank you. Welcome. Alright. To Mama X. To Mama X, happy birthday from Paning. Kapag-galing ka tayo. Paning. Paning na nga eh. Ano ay si Gwen? Paning na dito. Paning. Damo ako ba? Wala. Damo ari namin mo. Nung pangayo ka sa computer ba, yara, paper ba Gani. naman, oo. Ari namin ang kuya ko. Isa naman ni katuloy ng paper ba nga, tagayin mo. Ay, kailangan sa akong sa Lalagyan mo mga Aradoro. Damo ko pagdagat ko. Wow. Kuda ko yung paper bag ng salon na lang ba? Bigatin. Wow. Agoy, gold. Oh, gold ba? Wow. Tapaning. Maling pamilya. Paning. Wala yun. Oh, yapon. Set. Wala ka. Wow. Yan, bakal pa na sa limitado sila. Nunyo. Marito, saring. Ay, kasi mo. Sing-sing. Imo ka na yan. Imo na rito sa. Oh, sing-sing. Sa kanin sing-sing mo. Doon ka ka sing-sing din. Halog. Dito siya ko Ben. Ben. Kaya Jason ka na. Dito. At ito na yung gold yung umok mo. Wow. Wow. Sa Baya pakitas cameraman. Kamot mo na yun. Wow. Buhay pa sa bata sa Germany. Okay. Todo, arakang panaw. Damo ako mag-gold down. Doon daw, hindi ko na mag... Ano namin ang sasing mo, nakikita na ano. una din para to Mama X from Tutsi. Makayan, Roe. Ako ito Tutsi sa lang Tutsi. namin sa bagyo. Ang sabab sabi ano, bagyo na lang kaya. Wow. Wow. Apol, ano? Bulak-bulak. Flower. Ano yun? Ano niya? Lang, baby. Kasi ako ng jacket. Basi lampshade. Hindi. Ang jacket ko. Design ng guro ah. Decorations na ng guro. Kasi jacket ko. Lunan, ano? Nang Bear. stop toy nga, ano nga. Bulak-bulak. Ah. Ay, dami. Wow. Baka namin. Ano mo kasi mo, display mo naman ang Ang ganda mo sa ako to apa. Awa ako namin, violet pa be. Thank you, thank you, Tutsi. I love you. My son. Ay, bukas. Thank you. Okay, next. Are, basahan. Happy birthday. Dearest Yes, Mama. Mama F. Eps. Happy birthday. We love you. Carlo. Wow. Wow. Thank you, my son Carlo. Be. Kami na, ako ko dyan bago yan. Kami ko yan. From Carlo. Kami ko na, ako na. Be, kung manamian ka, be? Wow. Oo, mo ginagin baka-bakaan ko, lakat-lakat ko May, sa ano. may pang-Paris ka na sa imo nga mga dargot. Ang gandang bakal ko. Pare po ito. Pare siya. Nan. Wow! Kasi, simba ko na ito. Dami. Pang-Paris ka na po sa mga dargot. So, pamang, Happy. may kulang Good luck. na mang, ang amuni mo ko? Good luck. Ang amuni oh? Ang galing nga pa ngayon. Oo, Wala why? ni Gusto sila, mo mga oh. ano, mga Chinese to, why? Okay, next. Ayan, naman eh. Oo, ito. Simba ko na yan. Lang ah. Ako na, kung isang vlog natin nini. Darbo ko, ikaw naman, Carlo naman. Ari pang-Paris mo ito sa mga dargot. Ang pangatag ko ito ba sino? Wala na lang ito color Hindi ito. mo hindi, makumbata. May Dami. ipon ka to, Ay, may grabe ng red. tilayaw. Hindi mo ni pare sa red mo. Ano ba? Ano tilayaw? Nag-green mo kuti. May puti naman to, di ba? Puti. Tamo ka na to dargo.
Kamu kan Ay, ari pa ni Basagali. Mama F. Dearest Mama F, happy birthday. We love you. Love, An. Yan. Wow. Ano naman yan? Yan. Wow. Japon. Paris, may Japon. Wow! Yan, Paris. Nandun na may green ka pang dargo. Green ka sa lang, no? Yan, Paris. May green. Ko, double blouse ko. Pasyutista ka naman. Ada si bago rin lain ako blouse ko. Oo. No, may green ka siya, no? Para eh. Hindi, yung Paris, parehas kulay. Ito bala? Para ko. Oo. Para ko. Para. Green ka siya. Tandaan ko para. Yan, te. Ano ko pa ni? Dami rin yung pamakalman. Next. From Gian. Happy birthday, Mama F. Si Gian. Inuno yaw? Gian, inuno yaw? Kajian. Gian, oo. Diyan, Mama F. Happy birthday, Mama F. Ang sabi ng bago? Damo yan, tuloy ako ito baga. Dahil mabalagyan ko siguro. Yan, naman ba? Pagin na tamo. Oh, no. Ano naman yun? Gian, siya. Ba, ano yun? Oh, chinilas. Ba't Wow. yung slipper mo eh? Kahit ko naman yung mga baw! Tunyan ko. Tugang naman. Isa, oh. Huwag mo i-red pagid, oh. Kunami oh. Kunami no. Red pagid, may pink pagid. Kunami niya man. Ang ba yung size ko ng Ba't cellphone? yung slipper? Siyempre eh. Kunami. Nakagalo, yan ba? Arap ko diyaw ka. Hindi na pang lagaw, ah. Ano yan yung kita so? Mhm. Pwede nga, pwede man. Dali na. To Mama F, happy birthday from Pating and Inday Vic. Wow! Pagkain gawad. Ako naman sa gawad. Alungin na lang yung stapler lang. Mas mga... Basta kita, Bek, kibalaan mo na na yung stapler. Yung tanan. Choco na gatas. Wow. Ano niya, oh? Alam no? Ano may tungatin ako? Ado lang, shade, no? Ay, wow, nami. Nga ginasaksak. Ay, batang lusa ko na asal. Saksak kasi gani. Kunami no? Huli pamilya man. Kunami. Kunami. Wala na. Kaya may tukol ah. Ha? Oo, ganyan may tukol sa charger cellphone. Tapos. Ano din namin? Pwede ko. Alungin na nga ano ang bala sa stapler diyan. Ano lang ka ni? Choco-choco pa. Aba, may burlulo ba? Wow. Ano lang mo? Bota lang ah. Marami dyan. Sino sa salita sa mo? Oo. O si Bila na yung ringin doon. Bilang tayo kita katakan. May choco to. Ring sa. Pang choco, wag ano may. Kita po ng sinday. Na. Marami mamula na. Next. Bala. Ako na timpla na. Day. Wow, daw po Oo ah. ginaw. Marami po yun. Nakapapok. Sorry. To Mama X. Happy birthday, love, Andrea and Boss si Wawa. Flash. Man, si Flash po. Boss si Wawa, dala pa eh. Marami. Ay, aba! Wow. Paborito eh, tissue na. Mo wipes ba? Oh. Wow. Eh, makunay. Wow. Kaya lang ang utak na. Kaya lang ang utak ko. Isang bakal wipes. Ano ba? Wala pa sila. Pero Lenny kay Michael. Michael na. Bagong paubra. Wow. Marami. Be? Papaw. Ay, wow. Ala ka namin. Pinero niya. Wow. Marami ako. Butang mo ka sa kwarto Hindi mo. naging kwa man. Paubra, gano'n nila, oh. Bukon, papaw. Dami kwa nila daw. Thank you. Thank you. Dami kwa nila nga duwa ma. Pare kay Long. Thank you. Thank you. God bless. Grabe mo, napagis papa, pinakamarikano. Dami kwa ni papa, di ka di mama. Are. Ati may Ayaw kwanto. Bapun, si papa, no? Grabe, oh. Love you. God bless. Are, last.
but not the Happy least. birthday, Mother Lily. God bless you always. From Nestor and Langging. Wow! Ako yan, napagin. Ako yung pamilya. Pwede na si Langging niya. Oh, why silang ging ya? Absent naman. Duwa na ka birthday, why silang ging out? Kita mo kompleto ang mga anak mo? Ah, Grabe yung mga gifts ba? Ano ako na meron. Dr. Louie Alda. wow. Ano yung namin ako sa Ang kito Louie. Lolo ko ako rin sa nanin to. Ah, Para pa ayaw ko ka order fish. Dahil sari. Ito na. Ito namin sa putaran, no? Namaya ko. May nakindin ako ng bakal bitang itlog. Ang bukid. Happy birthday, Auntie Eps, Love, Jimeno family. Wow! Ano nga yan? Boxy? Wala makita ka. Kita. Ba? Made in Germany na. Jimeno family. wow. That's red. Ayun na. Long pang timbog na lang nilang. Okay, butang ipon na nebe. Pagkagay na? Bukla daw ako. Wow! 500! Ano lang. Tungtong na na yung tungtong yun. Kita lang siyang bangko. Next. Mama na Pwede na lang eh. Ah, basta kita nunong. Bakit tununong? Wow! Sige lang. From tununong. Pwede pala. Ako. Wow, lingkod tununong na. Tununong sa haro ha. Oo nga. Ito salamat tayo. Tingko na, I love you, God bless. Adong permesa pag-duty. Next. Damo ko tayo pa. Next. Aram po. Tingko mo yung mga shopping ni Roy man. Happy birthday, Ni Mama Martin Eps. man. From Nunoy. Wow. Nunoy pagid, oh. Ay, agoy. Dali. Bago po yun. Sipay. One, Kay Nunoy lang nag-ialin, kay Nunoy. two, 2, three, 3, four, 4, 5. Wow. 5,000. Kasal. Wow. Grabe. Nuno, thank you. I love you. I love you, Nuno. Oh, no, I love you. Thank you sa inyo tanan. I love you all. Next. Ano may ko? Kularo? To Auntie Ipang, happy birthday and may the Lord God bless you always. Sinonia Lin. Nami ang? Nami ang? Tarot? Yung plano? Hindi. Kapulot. Ah, Bao. Kay Pres? Wow. Ano na ko? Alam. Ano ko? Eh? Wow. Wow, isipa. puro baguma kwarta, no? One. Bago Nami sweldo. pala niya? Two. 1,000. 1,000. Three. 2,000. 3,000. 4,000. Wow. 5,000. Wow. 5K. O, tapating yun na Ako, yun. thank you nang Thank you. President Kapulot. Sulen and a friend, support and family. Thank you. I love you all. God bless. Next. Nestor Soltis. Wow. Kay Langking. Kay Nestor. Dahil mo na lang. Dinig hari ulit. Ano mo na to? God bless. Along pa may mga drive. Unsimil to, pila to. Wow. Isip, isip. One. Pag-umat na. Kuya ka na. Dali ka isa. Yan yung pagkatutado na. Dali na. Dali ka kumawa. Muna, muna. Dali, dali. Dito. Doon yung kumalaw. 1,000. 2,000. 3,000. Wow. Utang-utang. Wala pa, di pa. 4,000. Wow. Saka. 5,000. Wow. Lapaw ba? 6,000. Agoy. 7,000. Huwag lang na pula na. 8,000. 9,000. Agoy. 10,000. Wow, 10K. Thank you. Ay, abal ko shopping. Hindi ko na wala baklon ko. Hindi ko baklon ko. Hindi ko ta. Pasalamat ka na ako nakita, Nes. Thank you, Nestor. I love you. Yeah. And Langgeng. Thank you, guys. Always welcome. 10,000 ba? 10,000. Okay, ano na next? Next pa? May sobre pa? Okay, happy birthday, Damo Mama pa. Eps.
love Ace. Wow. Wow. Ace kay Ace. Asi. Wow. Wow. Ay, agoy, baguhan man. Grabe po, baguhan ka. 5,000. Ito, saan eh? Oo. Mm. Dulu ko ba lupa tao? Grabe, no? 100. Daling kay Ace. Tapos, happy birthday, Mama Eps. Love, Wendy. Hindi, akin. Wendy, sa isang sila yung may Mga haba apo yan. ni, mga anak ni Glenn, thank you Wow, 500 each. Wow, 5,000. Grabe, no? Ito, saan eh? Oo. Ano mo na kay Ace kay Wendy? Ay, salamat. Ano eh? Ito pa Mga apo ko. Ate and Wendy, thank you very much. I love you. Halong perme sa inyo pang pag-duty. Wow. God bless. Butang mo na eh? Oo. Next. Butang. Ano kita pala Sulit niya? sa'yo. Happy birthday, Mama Eps. Love, Sena. Mga pag-aarap, Glenn. Oh, grabe. Diba? Wow. Oh, 5,000 pa din. Ay, grabe. Ito, saan eh? Oo. Pero wala pa nakapa-Germany. Grabe, no? Oh, salamat sa inyo tanan. Ako po, mga anak ni Adrian. Thank you very much. I love you. Nakapa-Germany, mano. Mga kabataan man. Nari na. Wow. Nari. Ito damo na ako. Nari, anay. Basta ha, nahiwat. Yes, mama. Wow, Happy grabe, birthday. dangol, no? We love you. Love, Ray, Joe, Wow. Reden, and Jury. Hooray. Wow. Ito damo na niya. Wow. Ang gina sa isip ko, ro. Ang safe pa, be. Galing, sige, Bia. Ay, ay, ay. Oh, agoy. Ay, wow. 100,000 ganyan. Machine mill. Oh, gagid. Wow. Sige lang. Time ko man lawi, gaton recording. Ay, sige. Oh, safe pa. Love you. Salamat. God bless. Happy birthday, Mama F. We love you. Love. Carlo and... Chicago and Bukan si Carlo na, Chicago kasi. Eh, Southville family. Ikaw mo magyapon dala? Oo, eh. Wow, damol Naman, pagid. yawa naman ito naisip. Abaw, grabe. Sa pantaliwat, Grabe, be. grabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Wow. Hindi ka magpati, ako ni Portatalan mo. 10,000 na niyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20,000. Ano lang pagkasa ko ni Juan? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30,000. Ilan tayo konta ko ni Juan? 3, 4, Lapit 200,000 na. 7, 8, 9. Ako malo. 40,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50,000. Ano, wala ka na. 5, 6, 7, 8, 9, 60,000. 60,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70,000. 1, 2, Grabe ba? Tausan na. 80,000. Wow! Oo, 100,000, 80,000. 180,000 na ba? Mama, baka sakyan. Ano si Grabe. Baka nasakyan. Ano naman mo? Thank you, Ano thank naman you. mo sa Chicago family? Thank you very much inyo. Tito. Uday. Ibel and Biana. We love you. Pauli na ka muli kay Maragaw ta. I love you. Mr. kita board and Tito and Biana. And Ibel, I love you very much. Thank you. Kumot na. Wow, damo kwartaya. Pila, Martin, pila na kani kaya karon. Ano niya kwartaya? Alabi, alatabi. Namin ito niyo. Ganito. Ato ka din. Ang ano? Ang absent ka ron naman eh. Kaya tag na lang. Sino magkuha ay? Ako? Oo, ako lang. Oo. Oh, sige na. Oo. Di ba mo sila ya? Pa? Kako lang matag sila karon eh. Sakol no hatag. Ang lang 200? Oo. Ang kay kaning-kaning kag kay ano, kag kay Andre. Ha? Kag kay Andre. Andre, ang bilang biyaw? Kay kay sa Andre kay sa kaning-kaning atuto sila sa ano subong.